Duha ka adlaw human sa krimen, gifile dayon sa mga pulis sa Villanueva Municipal Police Station ang kasong multiple murder batok sa 5 ka mga suspitsadong responsable sa kamatayon sa 4 ka mga tao nga nidiskubrihan dito sa Barangay Imelda, Villanueva, Misamis Oriental. Sumala sa Police Regional Office 10, adunay usa ka witness sa krimen na nagsulti nga nagsakay og SUV niadtong Hulyo 10, 2022 ang mga suspect. Yeah, we are happy to report to the public, especially to those the relatives of the victims, that we were able to file multiple counts of murder for the recent incident, killing incident that happened in Villanueva. We are now just waiting for these warrants of arrest to be released, and immediately manhunt operations will be conducted. We are enjoining yung other witnesses na kung pwede ay they will come out in the open para talagang yung kaso na to ay airtight. Personal grudge ang usa sa motibong ginasubay sa mga pulis nga mao'y pinakaduol nga hinungdan nganong nahimo sa mga suspect nga pamatyon ang mga biktima. Pero ang nakasakit kay giapil pa og patay ang 6 anyos nga bata. Dili sa amin maghatag sir og detail as to unsay dahilan atong personal grudge, but we are looking into all possible na anggulo ani kasi we do not accept yung unang nagkulang sa ang information na ihatag sa amo initially sa family, like naningi lang sila utang and that's it, mauto ang reason nila. So kita naman we cannot really accept that agad kasi why appeal ang mga minor. Giila ang mga biktima nga sila Noel Bado, 26 anyos, taxi driver nga taga Iligan City, Joy Canoy, 38 anyos, taga Tawa-Tawan, Initaw, Misamis Oriental, Mark Ronin Lacoto, 15 anyos, ug iyang igsuon nga 6 anyos nga si Miller nga taga Iligan City. Nailhan na sab sa mga otoridad ang naghimo sa linuog nga krimen. One suspect sir is identified, meaning with names talaga, complete name niya. One is identified through his alias. The other 3 sir is Sando. But our witnesses can familiar sila sa face, but they don't know sa ilang mga pangalan, katungtulog. Base sa impormasyon, maningilang og utang ng 100,000 pesos ang mga biktima sa lugar apan wala sila masayod nga mauna di ito ang ilang katapusan. Nadiskubrihan na sab sa mga pulis nga ang gisakyan nga kotse sa mga biktima gidabdaban dito sa lungsod sa Naawan, Misamis Oriental.